istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo. Ito ang DXDR 981. Tatak RNN. Radyo mo nationwide. RNN. Radyo mo nationwide. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kung mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa ni ana, kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios. Kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo, apan wala di ay. O kung dili banhaw na mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan,
mga kasama, mga tinahod nga tigpaminaw. Happy Easter Sunday kaninyong tanan. Ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anihano sab no sa kanginan. Ako moingon maayong udto sa tanang mga naminaw diri sa Arimen Dipolog no sa DXDR 981 AM. Kisamtangan no, di gihapon ta madungog sa FM. Tungod kay tuna pa'y kabilinggan no, ang atong transmitter no, sa FM. Usbon ko no, maayong udto sa tanang naminaw no, diri sa DXDR Arimen Dipolog. O sa mga naminaw gihapon no, sa online internet. Ako mingon have a good day. O akong usbon, Happy Easter. Okay, ninyong tanan. Mayong pagsaulog, no? Pagsugat na to sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Halandumong adlaw kini no mga ginikanan pagasuking tigpaminaw. Dili ni kay ordinaryo lang nga pagkahalandumon. Kay diri mapamatud-an ang atong pagtuo. Mao manggali atong gibasa ang 1 Corinto kapitulo 15 tudling 12 ngadto 17 nga naghisgot mahitungod sa atong pagtuo. Dugukan sa atong pagtuo mao ang panudlo nga adunay pagkabanhaw. O kini gipasiunhan gayud. Isip pamatuod nato. Isip ebidensya no sa atong pagtuo nga wala gayud magmakawang. Mao man atong pagtuo nga adunay pagkabanhaw sa mga patay. O ang gihimong ehemplo, gihimong example ang ato gayong Ginoong Hesukristo. Nga siya pagapatyon o mabanhaw sa ikatulo nga adlaw. O wala gyud magmakawang kana nga pagtuo nato mga Kristiyanos kay nabanhaw man gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Hinuon adunay mga pagtuda. Kay ang uban mo ingon man ni adto nga gikawat kadtong ebidensya kuno sa mga Kristiyanos nga pag-abli sa bato nga giali silugnanan sa atong Ginoo. Wala na diya nakita ang iyang patayng lawas. Gituhuan nga kini gikawat. Apan kanato mga Kristiyanos sumala gyud sa atong gituhuan, wa gyud kawata aduna gyud ebidensya. Yang atong Ginoong Hesukristo tinuod kayud nga nabanhaw. So kining ubos niyong alagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, maogya po'y makig-uban kaninyo sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ako gyapong usbon, Happy Easter Sunday. Mayong pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. O nang ang atong sentro sa atong programa karon na agyo diri sa pagkabanhaw. By the way, alang ni atong miadto bas plaza no kagahapon no. Akong ipahibalo ninyo, wa day ta ka pahibalos miaging Domingo nga dili ta kahimog tigom sa pangabatanon. No? Kagahapon tungod kay doon na may dakong kalihukan po ang atong simbahan. Magsugod po alas 6 sa kagabion diya sa katedral yun, no? Nato, Dris Dipolog. Wa man akong iba pahibalong daan. Of course, nag-agad po ko sa grupo sa pagkabatanon. O nahukman nga wala ta, no? Watay tigom tungod kay na conflict ang oras pagka Biyernes pa. So wa na'y panahon mapahibalo diri sa tulumanon mao na nga mangayog og dispensa atong niadto no gagahapon. Siguro nangita mo namo nya wala mi. So mga itag dispensa. So karon na umaabot Sabado na pod pohon kung itugot gihapon sa Ginoo
padayon ang bago na nasugtan natong tigoms mga batanon, dili bot pasabot ng batanon ra no. Napasiugda nato ning mong galihukan sa grupo mas mga batanon mo nang atong giingon grupos mga batanon, pero welcome ang tanan, dili ni kay para lang gyud mga batanon. Kay ang ebanghelyo no, ang atong pagtuo dili man ni para ras mga batanon kundi para gyud tanan. Gikan sa bata bisan pagpuya pagani. O puya hangtod sa dako na. Kaya ang gingharian sa Dios para gyud tanan. Ang gingharian sa Dios mahimong para lang ispipila no, kung atong baliklan taon ang daang kasabutan sa Old Testament. Ang daang tinuhuan nga gitawag og the Jewish religion no. Gitawag tog tinuhuan sa mga Hudeyo kay alang lamang ketus mga Hudeyo. Kumbaga ikaw usag ka kahintil, mapihig yung ka, wag yung kay apil no. Giisip kang usa ka mahugaw no. Dili lang kay mahitungod sa mga kalanon ni adto no, sa daang kasabutan nga adunay giisip nga mga mahugaw no sa kalanon. Dili lang kay kalanon kundi hasta po ng tao gyud mismo no, nga dili usa ka Hudeyo isipon yung mahugaw ni adto sa daang tinuhuan. Unang isipon kang mahugaw, dili gyud ka apil no sa gingharian sa Dios no, niadto na sa daang kasabutan. Una nga alang lang sa mga Hudeyo ang gingharian sa Dios niadto sa daang kasabutan. Ano gitawag tog tinuhuan sa mga Hudeyo, the Jewish religion. Una nga may tungod sa kalanon dunay giisip nga mahugaw, giapil po ng tao nga usak ka hintil o dili Hudeyo. Na lang sa atong pagtuo karong Kristohanon, doon na may ginaisip laging mahugaw nga dili na isipong mahugaw. Ug mao na ang may tungod sa kalanon o apil ni ana ang tao. Meaning, dili na nato pag-ailohong mahugaw ang mga hintil. Kaya pwede naman kini masakop sa tinuhuan. Sa atong Ginoo, mao bitaw nga gitawag kini karon o Catholic religion. Ang tinuhuan ni Kristo sa Biblia, baga no, kung tanaw na to diri sa Biblia, wala gyud mabasa diri nga official name of the church. Dunay tinuhuan mo ingon nga ang official kuno nga pangalan o katawagan sa iglesyang gitukod ni Kristo mao kanang Iglesia sa Dios. Panguban mo ingon Iglesia ni Kristo kay doon na mabasa po sa Roma 16:16. Ang uban gamiton po ng Assembly of God. Ang uban gawion po ng Born Again kinaapod mabasa diri. O guban pa nga mga tudling sa Biblia nga gihimong kasangkapan diya sa pagpanudlo sa kadaghanan nga opisyal kanang mga pangalana kay mabasa sa Biblia. Di mo daw kung moingon tag Iglesia Katolika, kung dili na mabasa sa hubad sa Biblia nga inyong gigamit, pananglit kining Bisaya o bisan pagalis in English, dili mabasa ng pulong Katolika, mo nang uban mo ingon nga dili gyud ni tinuod ning simbahang Katoliko kay nganlan magkatolika nga di mo na mabasa sulod sa Biblia nga mao nay pangalan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba mo man ay mga panudlo sa uban nato mga igsuon, particularmente sa mga igsuon nato mga nahimulag, di ba? Una sila nga ang opisyal yun nga pangalan kanang mabasa sulod sa Biblia sama ang Iglesia ni Kristo. Pero kung basahon nato sulod sa Biblia, ambot no kung kamo nituo mo ana nga ang opisyal kunong pangalan sa Iglesia ni Kristo. Kung nituo mo ana tungod kay mabasa sulod sa Biblia, ako moingon pasaylo ako sa pag-ingon nga wala gyud koy nabasa sulod sa Biblia nga kanang Iglesia ni Kristo nga katawagan sa iglesyang gitukod ni Kristo mauna ang opisyal, no? Buot na akong ipasabot, walay mabasa litra por litra sulod sa Biblia nga si Kristo nanudlo
nga kanang pagtawag sa iyang simbahan nga gisgutan iyang ngalan mao nay opisyal, no? Ang pulong bang pag-ingon ba nga ang opisyal nga pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo, kana mga pulong nga di na to na mabasa. Mahimong mabasa na to ang katawagang Iglesia ni Kristo. Pero kanang pag-ingon nga maunay opisyal, name of the church, wa gyud koy nabasa. Ambot kung doon na mo'y mabasa, ingna ko ninyo. Kay nganong nakasulti ko ani, kay pipila naman gud ka mga religious debate nga atong nasaksihan. Diin mo barug ang atong mga igsuong Iglesia ni Kristo, ang ilang mga ministro, dias mga debate. Di gyud nako miss ba? O ingon ta lang, sige gyud na akong madungog kung dunay mga debate, di lang kay sa debate, bisan sa ilang mga programa. Nga ilag yung hingusgan nga ang opisyal gyud nga pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo, Iglesia ni Kristo. Wala man gud koy nabasa. Nga although mabasa ng pagtawag og mga Iglesia ni Kristo o Iglesia ni Kristo o unsa pa nang katawagan diya sulod sa Biblia, pero wala gyud giingon nga maunay opisyal. Kana bang pag-ingon nga ang opisyal o kini sugod jud aning pagpamulunga mayon, ang opisyal nga pangalan sa gitukod ni Kristo nga iglesia mao nang Iglesia ni Kristo, o di ba ka Iglesia sa Dios o born again o unsa pa na Assembly of God. O uban pa nga kanang mabasa sulod sa Biblia, kanang butangan bagyog panudlo bang iklaro gyud nga mauna ang opisyal nga pangalan. Wala yung ko'y nabasa. Ambot kung naaba mo'y nabasa. Kung naamagali mo'y nabasa na, bueno, text ko ninyo ang atong cellphone number 0918549765. Okay. So, open ta, no? Alang niya itong wapakahibalo sa atong cellphone number, ato cellphone number 0918549765. Kung naamoy mabasa nga tudling sulod sa Biblia, nga mabasa ng ang opisyal, no? Ang opisyal o the official name of the church. Mao nang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios ba o ini nga kanang diha, no? Kanang pulong yun mabasa ba nga opisyal na, o di ba ka mingon nga gihimong opisyal ni Kristo, o gihimon niyang opisyal nga pangalan sa iyang iglesia kanang katawagang Iglesia ni Kristo. Kana letra por letra, no? Mayon tag letra por letra kay mao man ay kasagaran yung basihanan sa mga igsuo natong dili katoliko, letra por letra. Kumbaga sundan nato ng letra por letra ba. Pero sa tinuoang katoliko dili man ingon ana atong baruganan. Dili man ta letra por letra tanan kay naa may pagasabton. Nga mahimong wala ang letra pero ang gipasabot na aman diha sulod sa Biblia mo nang mutuo ta, di ba? Sama ng Santissima Trinidad. Ang pulong Trinidad dili mabasa sulod sa Biblia. Nituo ta niya ng doktrina mahitungod sa Santissima Trinidad dili tungod kay mabasa na sulod sa Biblia, hibalutang di na mabasa. Ang atong pagtuo ng Santissima Trinidad tungod kay ang gihisgutan, ang gipasabot na sulod sa Biblia. O na unsa man day ng Santissima Trinidad nga ang usa ka Dios naa sa tulo ka persona nga mao ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, no. O mao nay mabasa sulod sa Biblia nga ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Santo gipasabot pod nga Dios, pero dili sila tulo ka Dios kay usara may Dios. So di modo kanang pagka Dios sa tulo ka persona usara. Ang tulo diha mao lamang ang persona. O mo nay mabasa sulod sa Biblia nga ang Mahan Dios, ang Anak, Espiritu Santo na gipasabot. Pero ang pulong Trinidad di gyud mabasa sulod sa Biblia. Pero kay ang gipasabot ana naman sulod sa Biblia mao nang gituoan nato. Di ba? Sama pod anang purgatorio, hinoon atay separate topic anang purgatorio nga ang pulong purgatorio mahimong dili nato mabasa sulod sa Biblia. Pero ang buot ipasabot kanang linisanan sa dili pa ka mahiadto gyud sa langit, na cleansing fire o fire ba na o unsa na siya basta linisanan, o mo na gitawag na tug purgatorio.
O mo na no naatay separate topic na ako na mapunang na-discuss no naatay dokumento ana sa internet. Pwede ninyo i-download para naamoy kaguli yung kopya. Dili na mo itong topiko karon ato lang ng gisgutan kay isip ehemplo ba nga kita mga Katoliko dili ta litra por litra lagyod no. Pero sa atong nahibaw-an bisan ang ubang mga tinuhuan dili man pud tanan gyud nilang gitudlo litra por litra ang naagis Biblia. Kay kung ato yung pangitaag litra por litra gyud tanan ang mga relihiyon ron, para nako wa gyud nakatuman. Pananglit nga kanang unsay mga practices, unsay mga gipanghimo sa usa ka relihiyon nga kinahanglan gyud mapasahon gyud litra por litra sa Biblia. Pagkaingong kuwa gyud relihiyon nga nakatuman nga naman. Sample, hatag ko nimo og sample kanang mga igsuon natong Iglesia ni Cristo. Tanan bang mga gipangbuhat nila ron silang pagtuo na sulod sa Biblia? Sus pagkadaghang kay hindi mabasa sulod sa Biblia. Sa mga pananglit, kanang balay alampuanan nga butangan jug marka, butangan jug name tag ba, nga butangan jug Iglesia ni Cristo. Ang basaha sulod sa Biblia na doon na ba kayo mabasa? Nga kanang iglesia o balay alampuanan markahan yung iglesia ni Cristo dias gawas. Dayo na ay seal nga na ay kanang seal sa murag Philippines, din ay Carnero. Di man ang basa sulod sa Biblia nga ang balay alampuanan markahan yun, pero di puta supak ana. Kita mga Katoliko di puta supak anang butangan yung sipra, pero kung muingon yung mabasa ba na sa Biblia dili oy. Awaragod kung doon na mo yung tekstong mabasa sa Biblia nga kanang balay lampuanan nganlan jog kanang nga ni Kristo, nga iglesia ni Kristo, paying na ko ninyo. Kaya ako maging ko'y nabasa din sa Biblia. O daghan pa kanang style no nila sa simbahan no. Kamo na nga kanang ang ilang mga ministro magwali pinaagi sa radyo o pinaagi ba sa kanang telebisyon. Ingon ana ba ang mga ministro magwali sa una? Dili, wala pa'y telebisyon, wala pa'y radyo. Pero nganong naaman sila lagi? Nagkusabot nga dili tanan basahon jud litra por litra. Pero Katoliko mo ilang isgutan, ila ding sawayon basta di gali mabasa sulod sa Biblia, adi gina tuhuan. Prasa na itong mga piyesta, daghan ng gipanghimo-himo na to, tinuod mo po. Pero para na to, di man guna dautan mo na itong gibuhat na. Para na itong mga Katoliko, gitugtan man ta na dito sa langit kay ang tinuod nga tinuhuan god gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot. Diba? Klaro kay na dia sa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab. Diba gahom na sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga original, of course atog yung iklaro sa original gyud pod nga gitukod ni Kristo nga iglesia, dili kanang gama-gama rag tao. Ya to magong napamatud-an nga kining tinuho ang Katoliko mao gyud ni original nga naman. Kay siya lamang ang magkapamatuod diya sa kasaysayan nga nagsukad gyud siya nga nagpadayon gikan sa pagtukod ni Kristo nga nagpadayon hangtod sa atong panahon karon. Wa may laing makaangkon ana nga Iglesia Katolika raman. So naa kanang gahuma. So ang gahuma kanang gingon ni Kristo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab. Una nga sanglit na anya ng gahuma, unang mutuot tag Council of Trent, Vatican Council. Kaya naman diya ang mga gipangmitingan, gipanghiusahan, no? Pag-meeting unsa itugot, unsa idili. Unang mutuot ana. Nunang kanang uban natural ligid mabasa sa Biblia kay ang Vatican Council bisan ang Council of Trent awahin naman na. So naman matuig awahin na unya ang Biblia na sirado diha naman sa mga usa ka gatos Anno Domini. Una natural ang ubang mga istorya sulod simbahan di na gyud na masulat sa Biblia kay ang Second Vatican Council wa na. Pagkadugay na kaayo sa unang siglo, di ba? So unsay mga practices, unsay mga himuong balaod, unsay ipangtugot og idili sa simbahan,
Di na gyud na masulat sa Biblia. Mo nang kita mga Katoliko, aminado ta nga di tanan basahon sulat sa Biblia as long as okay lang, maayo lang, di lang mo kontradiher sa pagtulon ni Kristo. Awatay question ana, mo nang dili ta litra por litra lang. Pero ang ubang tinuhuan, maingon gyud sila sula eskriptura gyud kinahanglan basahon gyud litra por litra sa Biblia. Nagaron kung atong sundan na magaingon magawa may relihiyon na katuman ato na po tabi. For example, katong Iglesia ni Cristo man itong example ninyo. Nga kung baga maingon ang ilang mga ministro magwali sa radyo, telebisyon, di mo na basa sa Biblia, di ba? Kaya wa pa man na sa una. Unya kana pong for example kanang magazine, di ba? Kanang Iglesia ni Cristo naman sila pasugo magazine. Na unya kay ugmana kas Biblia wala bay pasugo magazine ang Iglesia ni Cristo gid litra por litra sulod sa Biblia katong unang iglesia pagtukod ni Kristo. Na ba sila pasugo magazine nga wala pa may printing press sa maong panahon? Yang anong man lagi nga naa may pasugo magazine ron ng Iglesia ni Cristo. So but pasabot dili gyud ay tanan kinahanglan basahon jud litra por litra sulod sa Biblia ang pamuhaton. Una nga moingon lagi ko kung litra por litra gyud sula eskriptura gyud wa gyud tinuhuang nakasunod. Una ang Katoliko, honest man ang Katoliko. Di man magpataka og panudlo o mga doktrina nga mo kontradik. Pag-ingon nga dili tanan litra por litra, mao nang ang Katoliko supak gyud anang sula eskriptura kun Bible alone. Ginahanglan ang tuhuan mao na Biblia, natural. O wala sa Biblia, apostolic tradition, gatong mga tinuod gihapon nga angay tuhuan pero wa na masuwat. O labaw sa tanan, kanang teaching authority, kanang magisterium. Dili ni pwede tao na bisag kinsa lang na ay otoridad. Basta magkabasa lang sa Biblia, kung sinasabtan, mao na din ay tinuod, dili na pwede. Kay si Kristo, mo bitang nagpili gyud siya mga tinunan kay mo to himuon yang otoridad. Dili kay bisan kinsa lang pananglit ang mo interpret tagagawas na. Then moingon mo ni husto, then supakon tong tuwa sa mga tinunan ni dili na. Agon sa gihiusahan sa grupo ni Kristo, mo na dapat tuhuan na to. Nya kinsa po'y nakasunod sa katungdanan sa mga apostol, tanaw na to sa history kinsa ng mga tawhana. Dili kay bisan kinsa lang mo final interpret aning Biblia. Tanaw nang bisan kinsa lang mo interpret aning Biblia, di ba? Pagkadaghanan ng relihiyon ron. Dili na para sa atong balaod ris Pilipinas, ang may katungod mo hubad ana ka mga naghimo anang balaura. Dili kay mga mo interpret ana mga Amerikano. Ang mga Amerikano pod sa ilang balaod sila may katungod mo interpret kay ila among balaod dili kay kita. Pwede ta mo interpret as long as dili lang mo contradict sa ilang pag-interpret kay sila may tagiya. Kaya mausab na. Ang tinuhuan ni Kristo, ang may katungod mo interpret ang iyang mga gipang sugo, ang iyang gitahasan ng mga otoridad niya. Una, mga apostol, o kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol, wa may lain niya sa history, mga obispo man. Mao nang naa nila ang final authority when it comes to interpreting the Bible. Kanang gitawag na tug magisterium. Kung but na hunaon lang kana lang pag-ingon nga nganong nituo man tas Biblia. Kung tanaw na to sa history, ang Katoliko biya mo'y nagdeklara nga kining Biblia linamdagan sa Espiritu Santo. Mga pulong sa Dios na adiri. Nawara gutun ninyo. Kay kanang Bibliang inyong nadawat sa Saksi ni Uba, for example, kung tanaw na dili man sila mo'y gigikanan anak Katoliko man. Ang Saksi ni Uba ay gura naghubad anak kanang ilang New World Translation. Pero kung tanaw na to sa history, kinsa man gyud naghupot anang Biblia, kinsa nag-compile, kinsa naghashas, Iglesia Katolika. Gani ang pagbutang og numero ana, chapter og verses, Katoliko may gabutang ana. Kanang bisan tanawan ng inyong Biblia, mga Saksi ni Uba, among mga hinigugmang Saksi ni Uba, di ba naa na chapter ug verse ng inyong Bible? Pero ang pangutana, kinsa gabutang ana? Kamo ba? Dili. Katoliko. Yang Katoliko yun, unta agad mo tag-iaaning Biblia, then siya mo unday final mo interpret ani. Yang nga nung hikawa naman na itong Iglesia Katolika nga mo interpret, bisag kinsa naman lang.
Di ba ang Biblia gyud original mayon katong daan katong Griego, Hebro wala ba numero ba chapter. Wala ba gyud pud maingon si Kristo pangbutangin nag mga numero. Wala, pero gibutangan niya ato ra bang gigamit, di ba? Kamo mga saksi niyo ba o mga dili katoliko karon pangutanon mo nako. Nganong gawi man mo anang Biblia nga na numero nga sa original wa man na butangig numero. Ang katoliko may gabutang ana. Katoliko may gabutang ana, then nganong inyo man nang gigamit-gamit ana unta mo dili mabasa sa Lord's Biblia nga si Kristo gisugo ang simbahang katoliko nga butangag numero, butangag mga ana diha. Wala dili ta mo gamit anang Biblia kay naay numero. Sa original wa man butangig numero. Ato nang gihimo kay di man po na daotan. Pero lagi na nga dili tanan kinahanglan basahon jud litra por litra sa Lord's Biblia. Amo na akong balikon kung basahon jud litra por litra sa Lord's Biblia, wa gyud tinuoang nakasunod mga igala mga suking tigpaminaw. So kini atong gipanghisgutan karon, moingon mo asa naman imong gisgutan veritas nga ang imong i-expound pagkabanhaw. Kay adlaw man ron sa pagkabanhaw sa Ginoong Jesucristo. By the way, mangigala, kung muingon gitag pagkabanhaw, resurrection, kabag-uhan. Any nga mga butang atong hisgutan basta may relation sa kabag-uhan. Related na siya sa mensahe sa pagkabanhaw. Ano man? Kay daghang kaayong naulipon sa mga kasaypanan. Kung ambot pasabot ang kasaypanan god kung ato nang unahon pag-ayo paingon man tanas kamatayon o kalaglagan, di ba nga itong mga sala mo man atong mga kasaypanan ug mao ni makalaglag na to ngadto sa kaulipnan o sa kangitngit. O na nga kung mabag-o ta o do na ba tay gituhuan nga dili mao, then karon husto na, so sama ra kag nabanhaw ana. Kay kung makabaton kag mga pagtulunan nga makadaot o dili tinuod o mga bakak, sama ra man ka anang murag kag imong kinabuhi patay. Ano man kay nagkinabuhi kas kasaypanan. Ang imong mga gituhuan, mga bakak. O giklaro ra ba sa Biblia pagbantay kamo sa kaulahi ay mga adlaw kay dunay mga manudlo nga mga bulaang propeta, manudlo og winalitad. Dunay mga maayong pagtulunan nga himuon nilang sayop. Yang sayop himong maayo samaan ng contraception, kanang RH bill nga na magamit og nga kondom unsa diya. Nga sa Biblia wa man na itudlo nga paggamiton ta ana. Dugay nang nag-ingon ng simbahan di lagi na pwede nya himuon nila rong pwede. Wala na sampol, di ba? Kanang sampol, pasaylo lang yung kuninyo, mo man itunod kanang Iglesia ni Cristo, mayon sila nga Katoliko ay magtuo na kay daghang gitudlo na wala sa Biblia. Ay kita po ron, hugot kay sila ng paggamit og kondom, contraception. Mangungutan na kuno nila anong gamit mo na nga di mo na basa sa Biblia. O kung atong sundan sila ba nga kinahanglan basahon sa Biblia, mabasa ba sa Biblia nga mo gamit og kondom, nagpalay kita, unsa pa na magpills? Ulawi. Interpretation ra na pagkabasa sa Biblia nga dunay subjo para pag magparami kanyo dayon supilin mingog subjo himuon dayon balit-aron dayon meaning para mahimong sakto kuno nga ang subjo diabot pasabot control nga ang mga tao sanglit binuhat sa Dios, espesyal nga binuhat sa Dios nga moy modumala sa kalibutan, moy maghari o mo na o maghari ang tao sa kalibutan kay siya maoy gigama sa Dios nga espesyal. Kanya at tukas mga ministro hiwion man pagsabot, ingnan man ang supilin kuno, ang pagpaparami man may supilin. Nadili man ang mao, manang gituis ang tekstos Biblia. Dayon sa pana na ikutluon nilang teksto sa Korinto, nya lahi po interpretation. Dili po ang interpretation nga gusto. Ngangtod ag katong paagi ng husto hinuon himuon ang sayop. Ang kanang atong natural family planning nga mao na giuyunan sukad pa sa una sa simbahan nga pwede man ta no kay di man pud ang simbahan makasabot man pud naa man puy pagplano sa pamilya lang di nimo kaya pagpataka pud ay kag panganak.
Hindi na po na maayo. Pero ang gitudlo gyud simbahan ana nga karaan, katong natural family planning ra gyud, katong ang una yung pinakakaraang natural family planning kanang abstinence. Kanang dili na lang mo, no? Kaya piki man ka, di man ka pwede na kay murag maglisod man kung mga anak pa. So mag-abstain na lang. Mahimo man na kay usa man gali na ka dagway pananglit kanang silibas. Katong giingon ni Kristo nga adunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata. Kaya unang doktrina sa silibas niya si San Pablo dili minyo. So wala man ay sexual relation, no? Kung mabuhi ramang gihapon walay sexual relation, di ba? Oo, laman as Biblia gihapon. So biblical nga paagi is abstinence na wala say pakikilawas. O mo na ang biblical kung magiskot magitag magkontrol ta nga apiki kung kanang magdaghan tag tao, di ba? O dili kaya. Pero kanang mugamit tag kanang mga pugong artificial kanang bisan pagali kanang withdrawal gidili gihapon na katong gihimo ni unan diya sa Genesis 38 pa to 8 to 10 gidili na. So wa ginasukad pa sa una gidili ng contraception bisan pa manggali ang mga protestante sa akong research sa akong pagtuon sa history. Ang unang mga protestante uyon sa pagtulon ang Katoliko nga di gyud maayo ng contraception. May isan unsang klase. Basahan ninyo kanang mga sinulat ni Martin Luther, ni John Calvin, siya pa to, John Wesley, puros na mga haliging protestante. Basahon nimo ang mga sinulat, puros na sila nagsupak anang contraception, but pasabot uyo na sila sa karaan kayong panudlo simbahang Katoliko nga dautan yun ng contraception. Nya kanus aman na giusob sa mga protestante. Nya ang unang miusob ana nga protestante ang mga Anglican. Niadtong 1930. Tungod kuno sa social pressure gusto man ng mga tao. O nang giusab nila. Nya ilan ang gi-rationalize ron nga mo na po kuno nay correct. Biyaan atong karaang pagtulunan nga dautan ang magamit og contraception. Social pressure niyang hibalo ka ang pagkatukod lang anang Anglican Church in good faith in bad faith na daan. Anong hibalo ta historya ng Anglican Church? Ang founder ana si King Henry VIII kung wa ko masayop. Nya hibalo ka unsa istorya ni King Henry VIII, Katoliko na sinugdanan. Unya usa ka defender na sa simbahang Katoliko, daghan na siyang nahimo pod natabang simbahang Katoliko mao kuno na matud pa sa atong nahibaw-an. Niya nagdako ang iyang ulo kay but pasabot niya nga daghang kong nahimo depinsor ko sa simbahan. So bisan unsa pangayoon ako sa simbahan, bisan unsa pangayoon ako sa Santo Papa ihatag. Karon gustong pangayoon niya sa Santo Papa nga kanang divorce niya, may divorce sa simbahang Katoliko. Gusto siyang makig-divorce ni katong iyang asawa nga kung wa ko malimot ngalan Catherine. Balido na ba iyang kaminyoon ni Catherine? Gusto siyang bulagan niya sa Catherine kaya kuan lagi. Kaya gusto siyang maminyo ni sa tuwing tong iyang nainlaban pod nga babae. Nya karon wa man musugot ang Santo Papa kay wa lagi divorce lagi kay God hates divorce. Na sa Biblia nalimot kon sa teksto. Mao na nga nasuko taon King Henry VIII. Wa na ni biyaan yang simbahang Katoliko adto siya sa England, din iyang gimanduan ang mga obispo dito nga dili na mutahod, dili na mutuo sa Santo Papa. Iyang gitukod dito sa England ang iyang simbahan nga tanang mga obispo pugson yun nga pagsunod niya di na musunod Santo Papa. Tuod man hadlok po taong daghang obispo ng hadlok na nisunod niya. Pero katong mga obispong mga pari nga di mutuo niya gipang patay. Naman na sa history. Waragol basahan ninyo ng history di ba na ana? So ang pagkatukod anang Church of England kay ninyo na mas King Henry VIII nga ako na ilabaw ninyo, ako na murag Santo Papa ninyo. Mo na natukod ang Church of England. Na in bad faith na daan pagkatukod ng simbahanan, sakit-sakit ken mga naminang protestante ron mo sa mo ni tinuod. In bad faith na kay nahimo ng simbahana bunga sa kasuko sa Santo Papa nga wala mo sugot ang Santo Papa nga si King Henry VIII
makig-divorce. Siyang asawa nga si Catherine. Liman ka ng balaod sa Diyos imong supakon. Mao na lagi no unya karon ra ba naarabay gustuan ang divorce na dili man tana di ganahan ng Ginoo na mahimo masalbar na ngita tagpaagi nga magkausa ang magtiayon di kay solusyon bungkagon dili na manghigala magampo pagalita nga kung naamang gali mga mag-asawa nga murag pimpirno na ang kinabuhi kay badlungon kayong bana ampo pagalitang tamang ampo nga mabutan unta parang ma-save ang kaminyo nya sa na may Hinoo nga ang divorce naman no may solusyon na surrender ba o na kanang contraception pud mo po na nahitabo ron ang mga Anglican may unag yung nagtugot ana nga ang original nga pagtulunan sa Protestante ana parihas mas Katoliko nga daotan yun na mo lagi ni atong 1930 nagsugod nga okay na ng kontrasepsyon nagiawat po sa mga ubang Protestante ron mo na apil na po na Iglesia ni Cristo yan na ba mo gamit ra pag mga tekstos Biblia nga sa pag-prove nila okay ra kuno na asa man na mabasa sa Biblia katumanan sa hula no na sa Isaiah 5:20 nga moabot kuno ang panahon nga dunay mga tao nga ang puti himong itom o ang itom himong puti but pusabot ba kanang mga maayong pagtulunan himuon nilang sayop ug ang sayop pod himuon nilang maayo naliman ka kanang natural family planning na to kanang abstinence ang magtiayon kung dili gali kaya manganak mag-abstain na lang dili na lang wala na lang ng sex o mo man ay kuan mo man jud ni karaan nga pamaagi sa pagkontrol kung reasonable nga dili sa manganak mo man na abstinence og although na anang rite mo sa panang mga bag-oron nga natural family planning nga giuyunan simbahan pero ang akong gamiton nga paagi kadto yung karaan ako yung siguroon ba is karaan yun abstinence man wag yung relation wag yung pakikilawas mo gina ang kontrol nga karaan ya dili man po na ingon nga yun sila nga sa to pa nagpugong dahil pagpanganak ang lahi man kay ang kanagong contraception imong gihadlangan ng buhay nga kung ang bana gali og kanang babae og lalaki des kaminyoon fertile ang babae no na siya kuan kanang egg dayon ang lalaki pod okay po diyang semen so diya sa love making ang natural law gyud ana nga magbunga gyud na sila magkaanak unya mo gamit ka og condom or magpalagit ka so imong gihadlangan imong gibabagan ang kinabuhi mo nang daotan yun ng contraception against natural law nya mo ingon ka kanang kuan veritas kanang abstinence nga dili mag sex ang mag-asawa no pagpugong gihapon na gipugngan gihapon kinabuhi ana dili no walay gipugngan nga kinabuhi ana nga naman kaysa pagtalik no pag love making sa magtiayon wala may ang usa nila dili man able but pasabot ka ng pananglit oo katong sa kuan dito sa rhythm dito pero kanang kuan kanang katong sa abstinence gyud pure good abstinence but pasabot ana mahigala wala may sexual act so walay kinabuhi nga napugngan sama ra nagpananglit celebrate ka o wa ka magminyo pero kana yung magtalik dayon mo gamit og unsa pa na nya okay silang duha no mura gawas lang kung ang usa ka ng dili able meaning ingnon talang baog ba pananglit ang lalaki o ingon ana so walay kinabuhi nga mahimo tungod kay dili man makahimo ang usa pero kanang makahimo gyud walay problema ang mag-asawa nya mag love making di may ang tendency gyud ang balaod natura diha nga magkaanak gyud sila nya imong babagan di against natural law nya naman na sa Biblia katong sa Genesis 38:8-10 o
Mao lagi na mga protestante, sikan pa gyud sa una, dili gyud supak sa gitudlos Katoliko kay mo gyud ay karaang pagtulunan ning giusab ni adtong 1930 sa Anglican Church. Ang mga protestante din gisunod po sa mga protestante din mogamit po sila mga bersikulo bisan unsa na lang to prove nga okay ra na pero wa di gyud na. Mo kana lang simple pangutana basaha sa Biblia. Litra por litra kay litra por litra mangha nga gitugot na wa gyud mga higala. Wa gyud mga higala. Okay, so mga igala no, kining atong gisgutan karon, ngano mo ingon kong apil ni siya sa mensahe sa pagkabanhaw. Kay ang mensahe sa pagkabanhaw sa atong Ginoo naglukop na, nag-apil na siya, naglangkob na siya mga higala sa mga kanabang katinawan, kutong mga pagtulunan nga gilubog sa uban, nga gilubag nila, o na atong gikurihian. Meaning gusto na to ipatunhay ang kahayag. Mura magamit na to ang pulong na banhaw ta. Ano na katuyuan sa Ginoo nga gikan sa pagkamatay na to nga mamatay tong ato mga daang mga binuhatan nga mga dautan, mga pagtulunan nga dili mao, mga bakak nga di na ta maulipon ato. Kinahanglan kung maulipon manggaling ta dito ta magpaulipon sa kamatuoran. O dito ta magpaulipon sa kahayag kung kinahanglan manggali magpaulipon ta, di ba? O muna na diha dayon ang pagkabanhaw, mensahe sa pagkabanhaw. Gikan sa sayop paingon ta sa kahayag. O muna ang atong pagtulunan karon sa pagsaulog nato sa pagkabanhaw sa atong Ginoo niining tuig 2012. So mga igala, ato ning gihisgutan particular kining contraception kay ang RH bill wala pa man gyud kompleto nga masirad-an, di ba? Wala pa man gyud kompleto nga gibasura. Murag laylo pa pero ipadayon man gyud kuno nila. Labi na nga atong presidente okay ra na. Pero but na hunaon mga higala kanang paggamit anang kondom, contraception. Wala pa ng RH bill, dugay na RH bill, wala pa nang naadugay naman mga tao nga gagamit ana. Mga Katoliko kay wa man po na gibawal liya sa baligyanan. Di ba? Pagkadaghang mga Katoliko nang nagasupak-supak anang pagtulunan simbahan. Pagkadaghan kayo, unya umingon sila solusyon na sa atong problema nang ingong kunuhan nila kanang ingon sila overpopulation. Na pamatud-an naman ang di gina mo isolusyon kay wala pa nang RH bill, tugay na mga taong gagamit ana. Ya na sulbad. Nga pagkadaghan naman noong krimen na hitabo kay inang mga pilis ana magkablaglag sa bata. Na manggali istoryang nahibaw ana ko nang gagamit og pills nga nanay nga nasipyat. Wa gyud mapatay ang bata dito sa Ludstian. Na himugso to pero na ay kuan diferensya ang bata tungod atong gipang-take nga mga pangpatay unta i-abort daw madalag abort napakatao na lang kay nabunga naman konsensya pod tao tuod pero batang daghanang bikel ano man agi sa katong pills di ay o sa patong mga makahilo.
Mga gala, inline po anang punto ba nga kinahanglan basahon yung sulod sa Biblia, kaya mo naman niya itong nahiskutan inline ron sa paghayag na to ba? Pagpadayag na to sa kumaturan, nga mao ni usa, o langkob ni siya no sa mensahis pagkabanhaw sa tong Ginoo, nga gikan sa pagkadautan na to, gikan sa mga pagtulunan nga naulipon ta nga mga bakak, mga impure o mga pagtulunan nga mo'y nakapabahin-bahin na to, di ba? Ang Ginoo kay balo man tang malipay nga mag-usa ta sa usa ka tinuhuan nga gitukod niya. Inaingon ko diya, amahan mausa unta sila maingon nga ikaw og ako usa. Ya particular kay Ginoo na nga mag-usa ra gyud ta atong tinuhuan. Pero karon nadaghan man ta, okay ra man nato na, di ba? Bu na hunaon na to nga ang Ginoo di malipay anang magbahin-bahin ta. O manggali nga nagpili gyud siya ni Pedro nga mo'y tinugyanan sa mga yawis king harian sa langit, parang usaray pangulong makita, leader o prime minister diri siyuta. Kung maghiskot og iyang tinuhuan mo na principle of unity, kanang magpili og Santo Papa o tinugyanan sa mga yawis king harian sa langit, principle of unity na. Kay kung dilit na himuon ni Kristo, bisan kinsa ra may tuhuan sa tao kay wa may labaw, wa may leader, wala bahin-bahin. Wa naman na tuhuin na kanang pagka-primacy ni St. Peter, pagkatinugyanan sa mga yawis king harian sa langit, wa naman na i-appeal sa ubang mga Kristiyano. Kay bisag kinsa lang mubasa sa Biblia, then tuhuan dayon basta maayo kay mo interpret. Oo dayon kay maayo musulti si Pastor Kibuloy o kinsa pa ng mga kuan ron, mga leaders tinuhuan ron nga nabulag sa Katoliko. Wasa naman na nakita ba? Magtuo ka tang nalipay yun sa kinatibuk-an ng Ginoo nga ato manggibahin-bahin ang lawars ni Kristo. Nag-iya man ta. O nahinumdum ko dahil sa mga ikso na itong saksi ni Uba. Ang saksi ni Uba na sila printing press po, di ba? Kaya nag-produce po sila mga libro. Kaya kung makikistorya ka anak nila, usa sa hinungdan nga di sila mutuos Katoliko, agi lagyan ng daghang kay mga practices sa Katoliko wala diha sulod sa Biblia. Kaya kung ato po silang paninglan, tanan bang gihimo nila na as Biblia, wala oy. Ala ng paggama daig mga libro. O nila. O din kanang pagbulag nila sa Katoliko, di ba? Daghang mga saksi ni Uba gikan man sa Katoliko. Naabay gitudlo di as Biblia nga kung magbinutan ka, mobiya ka simbahang Katoliko. Wala. Ang mabasa sa Biblia, biyaan tong kadautan. Dili ang tinuhuang Katoliko, kay lahi biya ng kadautan o tinuhuan. Ang tinuhuan nagtudlog maayon sa mga gitudlo sa Katoliko, tinuhuan. Napulo ka sugo, gitudlo na. Di ka magbato ng Diyos. Lamang po kay ila pong akusahan ka na itong larawan Diyos, di ba? Lain po nun ang tema na to. Di na Diyos ng larawan na to. Kaya dili tanang larawan Diyos. Ito po ka sa Adventist po. Ang igpapahulay, issue po na. Naapod tayo si paritapik, ana. Wa po sila kasabot, ana. Mo nang padayan po sila supak na to. Pero mo nang kamong wa pa kasabot Diyos barugan ng Katoliko, pamina mo niya itong tulumanon. O riba ka pag-research mo sa internet o any nga mga venue nga ang Katoliko ni eksplikar, no? Ni hatag mong katinawan sa pagtuo. Kaya ako lang, biyaan magantan ako ning Katoliko ba? So wa pagyug ko mahayagi. Hapit ko mabalhin ng laing tinuhuan, pero sadyang nakibalon ako unsang tubag sa Katoliko o na nagpabilin ko o gibati na kung gitawag po ko aning panalipod sa pagtuong Katoliko. Nalipay kay ko, nadasig ko kay daghang kaayong mga nadasig sa pagtuong Katoliko tungod ni ini atong tulumanon. Salamat kayo, no? Salamat kay Ginoo. Akong nahibaw-an ra ba kanang hubad sa translation sa saksi ni Uba, kanang New World Translation? Tun-in ninyo na din, itandi ninyo itong mga karaang hubad sa Biblia. Di ba na ay gipang usab diya sa New World Translation nga muli mahiwi na noon ang tinuod. Para saan ng John 1:1? Di lang na ako natukiyo kay wa na tayo oras, mga igala.
So mga igala, hinaot nga kining atong gihimong programa garon, Resurrection nga edition, nga nag-focus ta sa pagpahigmata kaninyo sa mga pagtulunan yun nga lunsay. Ayaw lang yun ninyo galimti kanang giingon diha gipanagna diha sa Isayas nga magbantay ta. Kay dunay mga tao nga ang maayong pagtulunan himuo nilang sayop, ug ang sayop himuo nilang maayo. Balihon ba? Kanang pagtulunan nato mahitungod sa mga santos, sa mga larawan, purgatorio nga wala masabti nila, mo nang ilang gihimong sayop. Unya paminawan ninyo, tuunin ninyong simbahang Katoliko unsang yang kahayag. Kay inyong mahibawan, inyo dayong masinati kinsa ang mga tao sa atong panahon karon. Ang katumanan ni anang gihimong sayop ang insakto o ang insakto gihimong sayop. Okay, wa naman tayo kung panahon no mga higala. Mga tinahod nga tigpaminaw, ay ninyo kalimti ang atong website, ang veritas899.weplay.com. Atong cellphone number 0918-5497-065. Okay, wa naman tayo kung panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong abus nga alagad sa mong tulamanon. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak, Tani Luod ug Taxi Lumba. Sa mga amigo nato tanan diri sa RMN Dipolog pinanguluhan sa atong maaptik nga manager. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Happy Easter Sunday kaninyong tanan. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang maging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo,